Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ni ining tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Irene, 39 anyos og minyo. Dili na lang nako isulti kung asa gyud ang among lugar. Kay medyo sensitibo kining maong kaagi nga akong isaysay kaninyo. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa pamilya sa akong ikagaw. Diin ang pagpang-rape maoy ugat sa tanan. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang nananghid ang iyang babaeng anak nga naa sila'y group project. Ingon ini ang panghitabo. Dayan, uli ba gyud dayon inighuman sa inyong klase, ha? Dili na maghapit-hapit. Naa ra ba may group project, ma? Adto unta mi maghimo sa bahay sa akong classmate. Nya unsa man kang orasa mauli? Ma, wa pa 8:00 sa gabi eh. Mauli na ko. Hala sige. Basta wa pa'y 8:00 ha. Kinahanglan nia ka na dinhis bay. Oh, ma. Ma, wa uli ka matuog. Ay, nagpaabot ko sa imong manghod, oy. Si Dayan? Asa man diay? Wa pa diay mauli? Nananghid man gud to nako nga naa kuno sila group project. Unya mauli kuno siya wa pa'y 8:00. Di bag 11:00 na man lang sa gabi, eh, wa pa man gihapon. Ma? Kuya? Kinuo ko nimo, oy, Dayan. Grabe akong kabalaka kung asa na ka. Pero karon pa man ka. Ingon ka wa pa'y 8:00 mauli na ka. Dayan, nagila ka? Ma, kuya, oy. Siwa. Sulti unsa nahitabo. Sulti kung naunsa ka. Kuan, ma. Gilabtan ko. Unsa? Kinsa nagilabot nimo ha? Kinsa? Anak sa kapitan, ma. Unsa? Niya mi aron si tulo ning maong problema. Kinahanglan nga magbayad ang imong anak sa paglugos akong anak. Kinahanglan siyang mapriso. Nahibaw ko, misis, nga niya pa kas kalagot ron og nakasabot kay ko nimo. Pero basin og masettle pa rin nato. Apila may gusto nimo, bungat. Bayaran ako ang sa nga nahimo sa akong anak diha sa imong anak. Unsa? Bisag pila pa ka kantidad ang imong ibayad nako, dili ko na dawaton. Angay lang nga madugta ang imong anak sa prisuhan. Ay, pastilan! Ako na ni! Kapitan na mismo mo inihangyo ninyo! Inyo pa yun yung panakon! Giyanuhan ka lang bas gihimo sa imong anak sa akong anak. Andam kong isugal lang akong kinabuhi. Matagan na gustisya ang nahitabo sa akong anak. Gaw, unsa man nahitabo sa imong pamilya ron, uy? Kun wa pa ko tawagin ni Joshua, hindi ko mahibaw sa nahitabo niya ron. Naglibog na intawon si Joshua kung unsaon kapag amahan. Kay sige naman lang kuno kaukilak. Mapuntag hantod magabi eh. Nagkuol ko sa nahitabo sa akong anak na si Dayan, Gaw. Ang nakapait, kay may gahom ang among kontra ug daghan siyang koneksyon dinhi sa atong lugar. Unya wa mi kwarta. Unsaon ko man sa paghatag og hustisya ang akong anak? Oh, Joshua, anak, sayo ka man lagi na uli ron. Wa ka diay trabaho. Ayo, Kuan ma? ayo. Ikaw ba si Joshua? Pulis? Kadiyot. Ah, oo, siya si Joshua. Ah, anak nako. Ngano man. Kuyog na mo nga malinaw siya. Ay, kadiyot lang. Kadiyot lang, ano? O sinahitabo? Kano magkuhaon ninyo ang akong anak? Gipatay niya ang anak sa kapitan. Kinuo ko. Joshua? Anak? Nakabaw sa ka ma? Dili na ka mag-ul. Dili. Mauban ko ninyo kung asa ninyo dadang akong anak. Ubanan ko siya. Sige. Usasin niyo siya. Joshua! Nganong niya ninyo dada din ang akong anak? Nganong niya ninyo dada sa bahay sa kapitan? Ma, Hayop ka! Imong gipatay ang akong anak! Uy! Nganong gitiunan nimo nga akong anak sa imong armas? Kalma. Kalma lang ka. Dili ko musugot kay imong patyo ng akong anak! Ngayon, kuhat mo akong pusil. Kung mamatay naman ang gani ang akong anak sa imong mga kamot, mas mayo pag ako mao'y mo patay! Ma! Recorded by X Thunder Gaming. Napatay sa kamagwangang anak sa akong igagaw ang anak sa kapitan. Ug napatay sa akong igagaw ang iyang kamagwangang anak, hinungdan na natanggong siya sa prisuhan. Grabe ang trahedya nga nahitabo sa ilang pamilya. Naluoy kayo ko sa ilang kaagi, kay naibaw ko nga dili gyud lalim, ilabi na sa lugar sa akong igagaw. Kay kung natakan pa lang unta og husto nga hustisya ang iyang anak nga babae sa pagsugod pa lang, dili unta moabot sa punto nga dunay mga kinapuhi nga makalas. Unya, gaw, pagpakalig-on na. Doon na pa kay anak nga babae nga nagkinahanglan nimo. Gaw, wa na ko makasabot. Sa akong tanaw, murag wa na'y paglaom ang tanan. Napatay ko ang akong kaugalingong anak. Napatay na ako si Joshua. Gauni pa ko. Naapas dayan nga imong anak. Ikaw na'y mahala sa akong anak, Gaw. Paluoy ka. Isalig na ako siya nimo. Gaw. Kinsa man eh? Number man? Hello? Ma'am, may buntag. Pulis, ma'am. Kapahibaw lang ko nga ang imong igagaw. Wala na. Nagkikog risol sa presuhan. Unsa? Nawa na gani si Manay Joshua. Nya karon wa na sad si Mama. Magunsa naman lang ko ani tiya. Sagid na ko ang tanan kung anong nahitabo ni. Sagid na ko ang ngano wa na sila karon. Dayan, ayaw masulang mo kaugalingon. Ni apa ko. Dili ti kapasaktan. Ma! Mama! Maayo kay ni mata ka na. Dali na. Pamahaw na diri. Okay ka na, tiya. Kinahanglan kang... Dayan? Ano ka? Lain akong kabuhi, tiya. Uy, dili ka mabdos. Oh, tiya. Gamay na lang ang paabuton ug mga anak ka na. O, tiya. Bisag nawa si mama o si manoy nako. Pero, niya, doon na sa gipuli ang Ginoo nako. Siya akong himuong rason, tiya. Aron magmalig-on ko sa umaabot. Og maningkamot ko para sa akong anak. Nalipay kong nakabati anak Dayan. Ayaw ka bala ka. Dili ti ka pasaktan. Tabangan ti ka kutob sa akong mahimo. Oh, nganong ni amo? Ni Ami, aron kuhaon ang bata tungod kay apo nako siya. Unsa? Dili ko mosugot nga kuhaon ninyo ang akong anak. Ako siyang anak. Iha, bata ka pa kaayo. Unsa may ibuhi nimo sa imong anak, ha? Nga sa kong tan-aw, dili pa man ganit tingali ka madawat og trabaho tungod sa imong pangidaron. Dili ko! Dili ko musugot! Sir, mahimo ba? Iyang anak na lang mao'y naa siya. Ayaw ninyo ihikaw ang iyang katungod. Nahibaw gyud tang duha sa iyang kapasidad nga dili pa siya makabuhi sa iyang anak. Busa kuhaon ko ang akong apo. Ah, Lusing, kuha ang bata. Oh, sir. Ayaw! Ayaw! Sir! Ibalik ninyo ang akong anak! Sir, maluoy ka! Ihatag ninyo ang bata sa iyang inahan! Ayaw! Grabe akong kaluoy sa kaagi aning pamilya ha. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Husto ba ang gibuhat sa pagdakop sa anak sa akong igagaw nga imbes diretso sa police station, gidapan nila sa bahay sa kapitan? Ikaduhang pangutana. Napatay sa akong igagaw ang iya mismong anak tungod sa kaluoy o nga dili siya makadawat nga magsud-o nga lain ang mupatay niini, maong iya katong nabuhat. Bisag naa sila sa katungdanan, husto ba ang ilang gibuhat? Ikatulong pangutana, kung wa pa maghikog ang akong igagaw sud sa prisuhan, pila man katuig ang sentensya alang niya sa kasong pagpatay niya sa kaugalingon niyang anak? Posible bang muubos pa unta ang iyang sentensya? Ikaupat og katapusan, human ang anak si Dayan, ilang gikuha ang bata kay wa pa lagi kuno'y kapasidad sa pagbuhi si Dayan sa iyang kaugalingong anak. Husto ba nga ilang gikuha ang bata tungod kay apo kuno niya? Ang nakapait pagyud kay murag wa na sa saktong pangisip ang akong pag-umangkon karon. Tungod ba kani sa mga tambal nga iyang gipangtumar sa dihang nagmabdo siya? O posible nga trauma sad ni sa tanang nahitabo niya? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Eileen. Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Ug kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal. Punto. Drugas. Muna ay namo pagdugay, ipadala ang inyuhang suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang Akong Suliran Official Reuters page. Padasad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw? Kumusta man mo? Hinaot unta nga karong bakasyon, pag-celebrate na tug Pasko, wa ta malimot kung unsa gyud meaning ani ang Christmas. Usahay daghag problema, no? Pero naamang gyud gihapon, no, ang meaning, which is ang pagkatao, no, sa balaang bata ug ang ato ang pagpakamasalamaton sa tanan natong mga grasyang nadawat. Dili man gyud tanan bati sa ato ang tuig ba? Naamang gyud gihapoy nindot ba? Usahay kay magsige man gud tag huna-huna nga unsa ning mga bati nga nahitabo, di taganahan, malimot ta nga naabaya gyud gihapon tay grasyang nadawat. Adto na lang ta focus didto. Mao gyud. Ako dahil pasubo sa mga iway o mga akong tiya Obra family sa kamatayon ni Juanita Obra Iway. Yes, condolence ti Doc ha. Og thank you also, no, sa tanan nga mga ning padag buwak, ning padag mga mascard, nagpadala sa ilahang condolences, sa ilahang mga sympathies pinaagi sa posts, text, no, ug mga tawag, no, sa katong panahon nga namatay ang ako ang inahan nga si Hilaria Tantenko Bathan ni adtong December 3. Okay? Og ato ang quote for today, Doc. Ang quote for today is "The best preparation for tomorrow is doing your best today." Ay nag kanang procrastination, ugma na. Correct. Sunod na lang. Moingon ka na, "Ay, di lang ko karon, sunod na lang." Pag ingon nimo sunod na lang, we will not pass this way again, ha. Oh, sunod lang, sunod semana na lang, ha. Another pizza na na niya. Nana po'y madugang sa edad nato. Mauna, magsige tag unya-unya, ayaw na nagdugaya. Dili pwedeng dugayon na to ang mga unya-unyaon ba. Na muna, naabtan tag 2024, na ending na. Oo, mao. Sige tag unya-unya, ayaw gyud nya sa tinud-anay lang no, usahay basin magmahay ta. Kay di na nato mabuhat ang atong gusto buhaton. Take for example lang ha, kanang moingon ta mo bisita ta sa atong mamag papa kay layo na, kay dugay na mong wa nagkita niya. Ugma na lang, ugma na lang. Huy, ingnon ta mo. Too late. Take it from me, nga bago lang nawagtangan og inahan, no day will ever be enough. Maski pag unsa, magmahay niya mo, gahini gyud nag panahon. Maski pagtawgan lang ninyo kadyot or video call, dako na kaayo na og impact, no? Ay mo pagmahay. Kay pahabol natin. Yes. If God gives you another chance, don't repeat the same mistake. Yes, tinuod, no? Oo. So, nga ito magtatampo ko nga. Si Eileen, 39 years old, minyo. Taga diin ba ni siya? Taga ano yung Wala gisultig taga-asa siya, Doc, no? Ni Eileen, kabahin kini sa nahitabo sa pamilya sa iyang igagaw diin nagpang rape maoy ugat sa tanan. Lang gihapon, no? Oo, so ato ning sa may great na may pagpaminaw diay sa mga Barliso, Kimpan, Albero Pamilya sa Dubai ug kanang sa ninyo sa Qatar, no? Ayan pagpaminaw. Unang pangutana, husto ba ang gibuhat sa pagdakop sa akong anak sa akong igagaw? Imbis idiretso sa police station, gidala pa Manila sa balay sa kapitan. Nga nagunsa pa man siya sa balay ni Kap. Naniud to. Dili gyud nganong moagi pa man sa balay sa kapitan nga wa man ay katungod, no? Ang kapitan nga mo take in og usa ka akusado or suspitsado sa mga maong krimen. So wa ko kasabot ngano, no? Nganong gidala dapat diretso gina dito sa police station ngano niagi pa man sa barangay. Dili na unta tuangay, no? Aha. So dili na lang ta kuno angay barangay. Diretso na pud ta. Mao lagi po yung mga apprehension ko sa uban ato ni kay basin og wa kahibaw ang kapitan saka, no? Pero dili na angay agi sa kapitan. Sa ni Eileen, no? Ikaduhang pangutana, napatay sa akong igagaw iyang mismong anak tungod sa kaluoy o nga dili siya makadawat na magsud-ong malain ang mupatay ini mo iyang tong nabuhat. Bisag na sila'y katungdanan, husto bang ilang gibuhat? Sambot sa mga pulis. Time sa ha. Wa kay Wak ang iyahang nahog manggod nga unsay tawag ani na nahog nga murang napatay sa iyahang igagaw, no, ang iyahang mismong anak sa kaluoy nga di siya makadawat nga naa kuno'y laing mo patay niya motong iyahang nabuhat muna dili gyud, no? Either wa gyuy maka-justify sa akto sa pagpatay kay kana ganing wa na tuyo nga makaligis ta unya na matay naam ganitay tulubagon kana pang tinuyuan nato ang pagpatay ana, no? So dili gyud dapat nothing will ever justify taking somebody else's life whether di ka musugot nga naay laing mo patay, ikaw na lang mo patay, kinsa man. Di man gani justified nga kitay mukuha sa atong kaugalingong kinabuhi ang kinabuhi pa ba sa uban, no? So that is very di gyud na siya valid, di gyud na siya acceptable, ha. Pareha na sa mong practice sa hospital sa kaning siya, no? Mercy killing, dili ba gina advisable? Mao na, tinuod di pa man na acceptable sa ato apod, dili pa. No. Okay, so ikatulong pangutana. Kung wala pa maghikog ang akong igagaw sud sa prisuhan, pila man katuig ang sentensya alang niya sa kasong pagpatay niya sa kaugalingon niyang anak? Posible bang maubos pa unta iyang sentensya kung naghikog na iyang igagaw sud sa prisuhan? Dili man na kanang justifiable lagi, no, nga kung katong sa iyahang kaso nga pagpatay sa iyang kaugalingong anak, kung mahog to siya o parricide kay anak man niya, I think reclusion 20 years and 1 day to 40 years gihapon na, Doc, no? Kay capital punishment man na siya, no? Kana ang kanang pagpatay labi na nga planado, gihuna-huna nimo na kay panahon nga makahuna-hunag buhaton ba nimo og dili, but gibuhat nimo anyway. So kanang dili gyud kanang kana inana na kadugayag yun kung pananglitan ni serve siya og sentence dito sud sa prisuhan, pero mulagi yan naman sang gipatay iyang kaugalingon pod. Naghikog. Doc, naa gyud nay psychological siguro to nga problema siya, Doc, no? Na siya guilt feeling ba? Pero the fact kato pagpatay pa niya daan sa iyang anak, Dok, naa gyud psychological problem siya, Dok, no. Anak gud nimo, nganong imo hamang patyon? Kinahanglan to siya. Anger management. Unta to. Oo. Nasa anger management. Mao gitawag daw usay crime of passion. Kana. Crime of Oh. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Human manganak si Dayan, ilang gikuha ang bata kay wala palagi kunoy pa kapasidad sa pagbuhi si Dayan sa iyang paghuling anak. Gusto ba ang ilang gibuhat ang bata tungod kay apo kuno niya? Ang nakapait pagyud kay murag wala na sa saktong pangisip. Kato ni akong pag-umangkon ron. Tungod ba kahani sa mga tambal nga iyang gipangtumar sa dihang na nabdo siya o giposible ka na trauma sad siya sa tanang nahitabo niya? Ah, trauma gyud na, Dok. Multifactorial. Multagdaghan na gyud kaayo, no, ang kanang naka buhat ana, pero kung maingon ka nga kung pananglitan ang custody gyud sa bata adto gyud unta na sa mama by law, no, labaw na kung bata pa kaayo, infant pa, adto gyud na sa mama. But for valid reason, mahimo gyud nga mawagtangan og custodial kanang rights, no, ang mama if number one kani wa siya sa saktong pangisip because na trauma, need pud siya og pagtagad na usaon pa niya pagtagad sa iyahang aruga sa iyahang anak. Kung siya mismo atimanunon pod, pwede pud na siya. But I think dapat klarohon nato, no. We might ask the court and let the court determine kung kinsa ang mas angay nga naay katungod, ang pamilya ba sa babay or ang pamilya sa papa nga mas naay capacity pagpadako sa bata og asa mas maayo para sa bata, no, nga kinsay mas better, no, nga makapadako ug makaaruga sa bata. Okay? Okay. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naakmoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa atuang programa. Kini ang Akong Suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.